Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Marso tuig 2021. Karon ang ikatulo nga Domingo sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 2 versikulo 13 ngadto sa 25. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag, mga baka, mga karnero, mga salampati. Nakita usab niya ang tig-ilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi o giabog niya ang tanang mananap. Ang mga karnero og mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giyabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis og kwarta o gilintuwad ang mga lamisa og iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-agi ni sa gawas, ayaw ninyog himuang merkado ang balay sa akong amhan. Unya na hinumdom ang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo. Ngunsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila mingon kaniya, kining templo ha gibuhat sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tao. Wala kinahanglana nga sultian pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tao, tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang annaa sa ilang kasing-kasing. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.